Matay boss, wag gi magpasubay na to ron ba? Di kita kwartaan eh. Ikabla ka. Ako kamo ko mo managan og may mo ani diri ron. Makita ang kamot. Makita kanin dalana kanang ka crossing. May duro ka tawo nga manis to adire. Kinay mo naga X. Anas to nga mag-abot. Kundo man ato lugar dito. Kita na ta dire ani. Wala na gusto mo sa mapa. May mapa mi nato sa mga nambal og mga kubay. Kaun dito na ron. May maabot yun na para magpasubay o magpatambal ba? Kita ma. Kwarta kita ron. Tuwat lang kita rin mga sa mga 2 oras. Uy bay. Uy, asam ka bay? Ang tukado ba kay nawala di kong relo bayda. Ako gani bay. Adto po to ngita ko sa bularyo ro asa bida ang basubay ta kay basig kawa to ba. Ito bay ka ba? Kaila ka ato bay. Bay layla ko na to ron. Kadon magasa? Asa? Oh? Kayo ang asa? Ay sa ila kita na to ba pangitaon to bularyo. Ana ba di kay asa. Oh ta. Wala to ta. Ilan nawala gid. Bolay. Interview ato atong customer kay. Kwarta na patane. Sige boss. Ayo. Asa man mo? Bay ngutana ra ko bay ba? Mao ni balay bularyo bay. Uy bay. Oh, mao ni. Unsa may tuyo ninyo? Ningari mi diri bay, kinami tuyo bay. Di kay mangutana gad. Unsay tuyo na mo? Linya mo. Bay naginya na mi dami kay duha ra man mi. Wala mari bay. Ikaw kisay ngalan nimo? Nalimot ka na ako bay, istong ha? Oh, I don't touch my body odor. Ikaw. Ha? Man, ikaw singalan mo. Bus kukoy. Sige, ato mo kay kuan to mo. Istong og si Kukoy boss. Sige, prenya di atong tubangan. Mo dari. Inya mo. Ano lingkuranan diri ba? Ano ba? Hoy, lingkuranan diri. Ate, bubrihan nyo oy. Bubrihan nyo gyud. Nag-unsa mo diri patambal o pasubay? Ang basubay ni oy. Basubay bi. Sabi ka kalaro ni. Buta dili. Ha? Bi? Ni ko buta kita ko ninyo kada ko yung tao. Basta ikaw ni. Down ba? Now calm down. Unsa? Magpasubay rami. O ana ba? Hadlok mo dili sa bayo. Unsa man inyong ipasubay nako? Dirigoy. Balo na ko kay. Ako may ang daan, ako ang daan. Mao ni nakadumdum ta diri napita ba? Nakadumdum ta sa albularyo nga di buta. Ha? Dili pa gyud upaw, dili lisensyado. Ha? Nakay pasubay diri. Ako po na ko kay pasubay dong. Ako ipasubay diri ako ang relo. Ako dong akong motor dong nawala dong. Pilti nang pinangita na mo dong pila na kasimana dong. Ngayon kami apel. Pasubay sabak mo, pasubay ani. Akong motor mahal kay to. 12,000 ang nya mawala lang. Nawala so gikawat og matagaanan. Tagaan para ko sila usa ka buk baka. Para mabalik ako motor. Mabalik ka. Saba pa din ay mabungoltan yung tindag kog tingog. Boloy. Kuha dito akong huwagang libro. Sige boss. Arab. Bikot. Boss. Ingna sila Boloy. Ug makatag-an ta, sila mahatag na tog 500. Kung bita katag-an kita mahatag lag 1.5. Sige boss. Oh, i-remind lang nako ha. Kung makatag-an mi ninyo, kamoy hatag na mo 500. Kung di mi katag-an, kami hatag ni 1,500. Palidiki ng istorya nimo ha? 1,500 basig og di nakakatagkan unya ang 1,500 na mo mawala ra. Dako na ba kayo itong bili ako ang nagpa subay unta unya mawala ha? Ilista lang 1,500 og dili makatagan ha? Buksan to sa pahina size. Naalis ko mga mapa nang wala niyong gamit. Oh. Ang pangalawang nawalang antas o yantas sa motor di ay. Ang kiniimong motor gisakay-sakayan na ginislain. Unsay gisakay-sakayan ha? Wa gid ka tagan di ay.
ikaw ray manunubay nga wa katag-an. Ha? Dili to motor nga nailigid. Motor to siya sa tubig. Tarong ha. Kanang ingon mo 1500 tumanon ginagin mo kada barangay gitaan eh. Arita bawi si kaduha kay basig maimpas niya ang usa wa ta katag-an. Kis kaduha katag-an ta para mapatas ra. Unsay mabatas, boss? 1,500 sa tumbayranan nila. Nya kita'y makatag-an nila 500 ra ilang bayad na to. 1.5 batong sabot basta katag-an ta sa duha. Ang basig kabuhi ta sa usa di ay 750 ra tong hatag. Ikoy dali ra. Diri ta sa pahina 8. Na diri mapa si Murilo nga nawala ato ginamakit-an diri. Kung ikaw ang nawala abulo. Pangitaa ay kung mo kabunga. Kay mo nang gasto. Yan ga ko ni mo diri para pasubay di kay ako imong pangitaon. Kato imong Rilo. Agis ko tog lain mo Rilo. Usay ko ay gisulog. Nadako maka ito. Marilo. Full clock mag to. Matay, boss. Wa kita katag-an, boss. Bayad gini 500. Sige, Boloy, bawi ta sa sunod. Mahal itong pangayo para makabawi ta sa 1,500. Ibayad na dito. Oh, Koy. Teng. Yan ha, tunga man ha. Uy, salamat. Salamat kayo. Kortang itas tong kalaki, Boloy. Pero may kita malaot yung duha. Sige, boss. Basig nga aron tiod. Ato lang matuwaton yun. Anna po ning mga scammer kignaong oh. Anna po ning manambala yung scammer kayo. Kung ano ba yung harta ni be? Paghuwat lang Boloy, kay makakwartar taro panahon na. Kung titiyon may maabot taro na itong kliyente ba? Huwat lang. Boss, ana boss oh. Panihian na dire. Dali ra dire. Sa may tuyo nimo. Okay, toy. Kuan ka kare. Sa may kuan mo patambal ka o pasubay? Ngari ra ko dire kay magpatambal ko sa mata bagay mo klaro. Buloy, i-remind ha. Og maayo saya. Hatag pinag 500. Kung kasi maayo, hatag sa 1.5. Ug di ka maayo, kami hatag nimo 500. Ug maayo ka, ikaw hatag na mo 1.5. Buloy, kuha rin tubig sa may balde tas kabo. Kining nasa baso, hikapan eh. Niya, unsa man timong gihikap? Tubig man ito. Ayaw na ka. Hatag 1.5. Kwarta na ta. Anong kailangan kong gawin upang Yo, what's up mga butakal? Salamat din kay gihuman yung video. So, kinsay gusto mo pa shoutout, just comment #butakal. Sa may new members. Nami bagong members. Si Kukoy. AKA Kukoy. AKA Kukoy. So magpakilala ka sa mga followers natin. Ako dahil si Jandre Abilio. AKA Kukoy. AKA Kukoy. So gwapo na kay Corona. Gwapo na Corona. Pohon pa mo gapo di pagkaroon. So it's time to shout out then no. So stand for Shout out then may ani kuan daughter of God. God in heaven. Shout out na ko ni Cesar Montano, adi di Montano dahil. Cesar Albor. Cesar Vlog eh. Cesar Vlogger. Sa taga San Carlos. So salamat Sir Badut sa imong gihatag nga kalo ang upakso. Shout out Sir Badut. Hari? Asal Lario Maluloyon watching from Toledo. So shout out Manimudol. Shoutout ni Hari MTB Vlog. Watching Toledo Family Alinton. Kanina. Family. Sabi Alinton. Sinara. Shout out. Ni Alinton. Shout out na ni Alinton. Family Alinton. Family Alinton.
Shoutout sa inyo, ampi mo guys. Amping mo niya, kami po nampingay mo ninyo ha guys. Maginampingan ito ba? Bago na po ni, bago nga team. Maginampingay ita. Bye-bye. Dota na eh. Oo, yan na! Yan na kay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan sa akong talk nga di makasamo. Anli ako topic baby, di ka maglato.